Labihin ko panyo ha. Pagbalik na ko. Panyo. Na kay brief dia. Sunod Pwede ba? na Sige nagmo na ako, itrapo pre. tos trabahoan. Saan nga oras din mo lakaw di ay? Unya na good mga Nag-ulan ba o? size. Ulan ba di ay? Dag-um ba o? Kaya mo ka. Ang gani. Niya. Ano magdugay man ka? Asa na po di mong payong? Nabilin. Tigil ka kakalintano no? Gituyo ba day na? Wa man. Gituyo. Niya nagdala kag panyo. Wa po jacket lang akong dalhon. Unsa naman na Baka na ko bibi? Dili naman ka mag-atiman ang imong mga kuan bibi kanang imong mga gamit na unsa naman ka? Gati man naman na. Nung sa day ka. Awar ko na mga kuan diya sa Panty na sa likod. kuan. ano imong mga kuan diya imong mga Naman kong jacket. jacket nimo. Glabunon ko dalangan magbalik-balikor pa ng jacket. Sige Sige po, dire. lakaw-lakaw. Wala lagi diha. Sige pag lakaw-lakaw. Muna makalit nimo ba? Nimong panyo, asa na mo pod? Di ay. Kano pati kay ka orti mo mga panyo ba? Wala kay panyo dalon. Hala ng panyo jacket ang importante na ko unta. Imo kong Jacket. gikuan. Na may daghan jacket diri. Na imo Sige ra man kag libot-libot. Ay nalipong na mo kog kinuan ng kamera nimo libot-libot. Gadugay-dugay ra man diha ay. To dito yung kuano sa kuan dito sa Labunon. Unsa? Gadugay-dugay ra gyud ka. Panyo mo pangita ah. Huwag ka kitag panyo. Mang panyo na ko be. Kaya sila gamito. Yung brief na ko. Buing mga imo nga maning brief, imo manang brief. May nalang gani na kaya kay panyo. Kaayo na lang ana. Dalan na diya. Di ka kabalo maglaba. Isud sa bag be. Isud sa bag na. May na mo yung mga itrapo ni mo dito. Tigkay ka ba? Ikaw no. Imo man ko Basig mawala na po ng akong brief ha. Imo nang gamiton. Samo kay mo kung pabaunan og brief. Di Basig- ka mang labag panyo. Basig mawala na akong brief ba. Wala ko makabuang. Imo ra bang giwala atong payong nya karon ang brief na pud imo walaon. Wala pud kay itrapo na dito. Nako. Kira ka dugay kay ka. Dugay. Labihin ko panyo ha. Pagbalik na ko. Panyo na kay brief dia. Sunod Pwede ba? na nagmo Sige na ako, itrapo brief. tos trabahoan. Klaro.